Ano yung panginabuhi? Uy! Wala po yung mga akong lubi. Ang purot, paputos unggoy. Gining ungguya eh. Tagbaw ginin ako, masakpan din akong ungguya. Tuong ko to si pare eh. Patabang din ako niya, dako pa itong ungguya. Ungguya eh. At tuon ako. Pre! Uy pre! Isa man! Dugay ni ko naglagot ng ungguya pre. Kung na magpatabang ko mo para madakpan yung ungguya ni. Matay pre. Hadukan yung ng unggoy pre da. Pero sige lang pre. Tama ko yung arma sa bike. Ano ko to? Para tabangan di ka. Pagdako pa ng unggoy. Sige pre. Salamat ka pre ha. Hapian eh. Hadukan na ba ng unggoy gahak eh. Gamit din akong armas nga impuro iwan da. Putong mo na be. Masa patay siguro ni unggoy. Pre, tarang armas. Hindi pa kani armasa pre. Disyon pa kanyo. Oy, mo na pre. Sige pre. Dala ko no dre. Kay testingan to pabuto. Sige ko pre. Pre. Soy ko no pabuto pre. May po na armasa pre. Ya nana ni bala pre. No nana. Plate na dan. Window sa ni pidap. Unsa ni pre kanang impuriwan na pre, impuriwan. Dili ni katong ball pre, 3 pre. Dito kay bala pre. Hybrid na siya, hybrid niya armas. Tay itong guya pre. Sige, gabi ko lagutan ako tong guya. Indot ni pre. Okay. So, ato na ta pre. Sige pre. Tay kulbaan yo pre na. Kulba lagi. Para Tagalan di kag pahalipay kadak pa tura tong unggoy. Hak ni nira. Lagot juga ko anang unggoy bunguton ya kung yuta. Nah, sige pre. Tara. Kadlok tidak. Layo pa ta si mo yuta pre. Dol-doon lang pre. Baan mo breda. Andam na si mong kagalingan eh. Basig pagkaihi ka rin kanlok. Ano ba ito unggoy bunguton? Ay suke ito. Titanic yun. Boy ako sa nila. Ano ba yung higlok ito biya? Isa pre. Mauna na yung yuta dari pre. Mauna ni pre. Mauna ni pre. Kita ni mo pre. Mauna pre. Mauna na pre. Ito pre. Pre. Mama ko na. Ungguya pre. Pre. Guwang mo ng ungguya pre. Grabe lasuna ko ng ungguya ko do. Ikaw og merinda yung inom og lubi. Mauday na ding ungguya nga dako kay di ekik. Bisok drinks man na. Hurot gini akong tanom di ay. Karon ka lang ungguya ka. Tara pre. Hoy! Tara unggoy pre! Mauna pre! Sabi ka dito pre. Hay na ka to pre. Sabi abdi ka kusuga mo dagang unggoy. Sandra. Alam ko dito sa mga kahoy pre sing tago ito. Di ko piyansa pre kay. Kahoy akan ta. Kahoy na to hindi mo. Kitaan pa ka to? Agoy. Tura pre ay. Lah. Tur di pre. Tara. Abi nagkat sa lubi pre. Sniper. Saita. Pirahon tara, pusilon tara. Gigi. Siguro ako maigo ha.
Di man masigo, pre. Sabi na ka ubo lagi mo. Ano buwal mo ang sulit ade. Usak ng itlog ng kwa. Magsigil, pahilabot ko. Okay, 1, 2, 3, go. Okay. Dali, bugtaw na kayo. Ini ada lu. Ini ada lu. Ya, belakang aja. Kaon. Salamat din mga eskalawagnosan ni humagtanaw sa mong video. Og salamat sa dino. Sa waing human sa among video. Yo. So, shout out sa dami sa among mga eskalawag. Suporta na mo mga eskalawag. Ako dyan yung yubi. shout out din ni Manoy Franklin, Yaya Ede, Yoyo Imong. Og kang Manay Ramirez. Ako teko sa akong uyab nga wapa makit eh. Og na single diha. Pagita lang Facebook nako. Og sa fan page. See you all tomorrow morning. So, get out ko ni Dailin Hamoy og sa Bisdak TV. Okay, shout out po ko ni kang Lilia Ginita o kang Angel Dibdib. Shout out sa Panyo Panyo Biners. Biners. So please be subscribe sa ilang YouTube channel guys. So thank you kayo mga eskalawag sa inyo para yung pagsuporta sa mong YouTube channel. So sa katong wala pa dahil ka-subscribe mga eskalawag, so please subscribe and hit the notification bell para ma-update mo sa mong sunod mga video. So thank you kayo. Bye bye!